Mulukso ka pong mulakaw ko. Mulukso man gyud ko ron. Ah, kung mulukso juga, di juga madawat ipapagad. Naog na diha ni. Munaog ko, pero sa usa ka kondisyon. Unsa man po na kondisyon? Nasugton ko nimo. Bahak gisugot na kita. Naog na gud ya kuya nini. Diday ko. Kung matala ka niya, ikay magpahilot. Kabalo man mo hilot si mama. Na, samutang pagpiang ata. Pahawa ra ko diri be. Basig mulukso ka pong mulakaw ko. Mulukso man gyud ko ron. Ah, kung mulukso juga, di juga madawat ipapagad. Hanyoon man ako na dawaton ko niya. Unsa may dahilan nga nang ginana mo ka? Wala na kay labot. Ako ra ni. Mao na, dapat imong i-share. Wala na kay labot ani. Pahawa na diri be. Sumbong mo jud di kasi mo mama ba? Puspusan mo jud ka ato. Wa ko'y labot kung puspusan ko nila. Naog na sige pabadlong ba? Di ka maluoy si mong mama ug papa? Dili lagi ko. Mulukso na kong tinuod karon. Di ka mahadlok madido. Mahadlok. Naram di na, naog ya. Dili lagi ko. Iya gid mo ulong bata ka oy. Dili jud ka isumbong ti ka be. Ngani naog ya. Ma. Naog ya kay puspusan ta ka. Dili na lang ko muna koy. Puspusan man gyapon ko nimo. Kay kag ulaw. Naog ya, nagunsa man ka? Nagaimot. Yan nagimot-imot man ka. Tapos na kong banguyab, gibaste dayon ko. Naog ra ko ra nene. Papansin kay ka ba unyag mataga ka na. Ilom mo diha. Utro bugang bakla ka. Naog ra ko dire be. Ana laglukso na kay tukon na lang tika. Kinsa man ning bayhana ni? Si Kulot, akong only one crush. Nahanggaw na gyud ka ana ni Kulot ba? Eh, buta pa crush crush na. Gisaway na ka sa bata oh, naog ra ko na. Bahala mo riyo. May pagkatuon pa nimo si Kulot at Gamora. May pano, basi si kulot ra makaayo ana. Uka ko ning bayhana ni oy. Oh, tara kulot. Yun sa man na nimo. Uy, ni naunsa day kani? Sakit kay imong gibuhat sa ako ha. Ginsa day ti kaday? Imo magani ko gibasted. Okay ra kay mo kong gipahulot. Puyo ra gud be. Muka may pagkamuhin adto dito ma. Dili unta nimo kuyog sa kuwa. Sige na, importante nga makababa na yung manghod. Lagot kayo lami kay paligid anang pangpang. Naog na diha ni. Munaog ko, pero sa usa ka kondisyon. Unsa man po na kondisyon? Nasugton ko nimo. Bahak gisugot na tika. Tinuod! Lagi gisugot na lagi tika. Yes, salamat! Abti ka sa mo oh. Uy, Gimora, sugton na pud ko. Hilom ra paligid ka ng pangpang. Salamat kilot ha, imo kong gisugot. Ni atik-atik ra man to ba kay para manaog ka. Ha?